Karong gabi na atong pagatunan ang commandments of the church, ang kasuguan sa simbahan. Ang Ginoo na ay gitawag nga the Ten Commandments, no? Ang atong pagtuo na kitay Ten Commandments nga gikan kini sa kay Moises, no? Gihatag sa Ginoo dito gisulat sa bato ang pulo ka sugo. Ang napulo ka sugo mao kani siya ang kinatibuk-an sa tanang mga kasuguan. No? Nya unsa man ang kinalahi sa kasuguan sa simbahan. Okay? Ang commandments of the church o ang Ten Commandments naglahi ba? No. Ang kasuguan sa simbahan usa ra gihapon kani siya. No? Usa ra gihapon siya sa kasuguan sa Ginoo. So, asay importante ang kasuguan sa Ginoo, ang kasuguan sa simbahan. Ang tubag pareho lang. Tungod kay ang simbahan mao ang lawas ni Kristo, no? Ug nagsulti ang Ginoo unsay inyong didaan diri sa kalibutan, pagadidaan sa langit. Unsay inyong tugutan diri sa yuta, pagatugutan sa langit. Ang asa nagikan kining mga kasuguan sa simbahan, gikan kani sa Bible, gikan kani sa pulong sa Ginoo, no? Bilang ang simbahan gistudyohan niya ang kinatibuk-an nga kasuguan sa Ginoo ug siya ang naghatag sa mga requirement unsay kinahanglanon, di ba? Ang simbahan ang iyahang mission to teach, to sanctify, and to govern. Di ba? Mutudlo, maghimong balaan, no? To sanctify, o siya'y mudumala. So, ang simbahan, mga igsoon, mugiya sa mga miyembro kung unsay lahang dapat buhaton para sa kaluwasan. Okay? So, giya, pagtudlo sa simbahan kung unsay mga responsibilidad niya. Kung gusto nato mahibaw-an mga igsoon ang kinatibuk-an nga kasuguan sa simbahan, naa kini sa libro nga The Code of Canon Law. No? Sa Code of Canon Law, if I am not mistaken, na ay 1,772 kabuok balaod. No? So, kini karong gabi na ang atong tun-an 5 lamang. 5 kabuok nga dapat mahibaw-an sa tanang Katoliko. One the 5 commandments of the church. Minimum requirement para sa atong kaluwasan. No? So kung gusto gyud kag kompleto nga kasuguan, mo palit ka sa libro nga The Code of Canon Law. So diha nimo tanan mga balaod sa mga buluhaton sa mga pare, buluhaton sa mga laiko, sa mga tanan nga mga balaod. So naatay canon lawyer dire sa atong archdiocese si Monsignor Naron. Nag-eskwela siya og canon law, doctor of canon law. Lisod-lisod na yung subject, no? So, parehas lang ang kuan. Okay. So, ang usa sa rason nga si Jesus nagtukod og simbahan para mahatag, para makapagdumala. Madumalahan niya ang mga miyembro, mag-guide, no? Iyang mag-guide paingon sa kaluwasan. Mabasa nato sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16. Ningon siya, iyang ingnan niya mga apostoles, ang unang mga obispo. Ingnan niya, kung kinsay maminaw ninyo, naminaw sab kanako. Kung kinsay dili maminaw ninyo, no, musupak ninyo, nagsupak sab kanako. So meaning si Jesus ug ang simbahan usa lamang. Kung dili ta maminaw sa simbahan, sama sab nga wa ta naminaw kang Hesukristo. So, kinsay audience ni Jesus pagsulti niya to? Ang mga apostoles, ang mga unang obispo. So, kung atong supakon ang bisag usa lamang nga kasuguan sa simbahan, parehas lamang nga atong gisupak ang Ten Commandments. So, 5 kabuok ang nakalista sa katikisem, no? Balaod. Pero, dili lang na siya 5.
ang 5 nga dapat mahibaw-an sa tanang Katoliko, mga pinaka-common. Pero ang kompleto yun, diha na to makita sa canon law. Okay. So, atong kuha ng 5. Una, to assist at Mass on all Sundays and holidays of obligation. Okay? And to rest from those works and activities which could impede sanctification of these days. Meaning, kinanglan kita musimba. Obligado kita musimba sa tanang Domingo o sa tanang adlaw nga balaan nga gi-assign. Kaduha, to confess our sins at least once a year. Minimum requirement, at least once a year. Number 3, to receive the sacrament of the Eucharist at least during the Easter season. Ikaapat, to observe the days of fasting and abstinence established by the Church. Number 5, to help provide for the material needs for the Church, each according to his own ability. Okay. Usa-usahan na to, no? So, ang simbahan mga igsoon, no? Ang iyahang tahas mao ang paggiya para ang atong pagtuo magpabilin nga buhi. Okay? So, nganong na may tawag nga holidays of obligation. Unsa binisaya sa holidays of obligation? Lilihi. Okay. So, pero apil na ang kapistahan sa mga santos. So dili siya siguro matawag holidays of obligation kaya ang kapistahan sa mga santos dili man na siya holiday of obligation. Actually, no, sa Pilipinas ang stricto gyud nga holiday of obligation nga bisag dili Domingo mosimba gyud ka tulura. Sa ubang nasod, Amerika, murag naslay unom. Kita tulura ang nakabutang diri sa atoa sa CBCP. Unsa man bisag dili Domingo, kinahanglan gyud ka mosimba, holiday of obligation gyud siya. This is January 1. Okay? Nga naman, tungod na siya sa pagsolemnidad sa pagkainahan ni Maria, no? Kay Jesus, inahan sa Dios, no? Pagkainahan sa Dios ni Maria. So bisag dili Domingo mosimba ka. Kung di ka mosimba, mortal sin. Okay? January 1 na siya. December 25, adlaw sa atong pagkatao sa atong manluluwas si Jesucristo. Bisa pag dili na Domingo, mosimba gyud ka. Mortal sin ang dili pagsimba sa December 25. December 8. Okay? Solemnidad sa pagpahinomdom nga si Maria gipanamkon sa tiyan sa iyang inahan walay sala, no? Immaculate Conception. Mura na tulo nga required sa Pilipinas. Ubang adlaw sa Amerika murag required sila sa ilaha apil ang ang All Saints Day. Tapos murag na apagyoy sa kay nalimot ako sa tulo, no? Ang ako lang na-memorize sa Pilipinas lang. So, sayo na kayo sa Pilipinas. Tanang Domingo o kining tulo ka pizza. Okay? Tanang Domingo o kining tulo ka pizza. January 1, December 25 o December 8. Okay? So, nga naman, o kung ganahan mo mosimba po sa mga ubang mga kapistahan sa mga santos o mga uban nga mga adlaw, mas maayo. So, nga nung naman tayo mga kapistahan, naman tayo mga holidays of obligation. Tungod kay gusto i-guide kita sa simbahan para ang atong hunahuna mapalawman nato ang kini nga mga espesyal nga mga adlaw na pagpahinungod, no, sa kasaysayan sa atong kaluwasan, no, para mapalawman nato, mag-guide ta niya sa mga importante nga mga panghitabo sa kinabuhi ni Maria o sa atong Ginoong Jesucristo. Sa nini nga paagi, kita walay undang nga makahimo og periodic recollection. Mura ta kanunay nga
hinuplog, nagapatalinghog, no? So kini nga mga adlaw gihimong importante pareho sa Domingo. The church underlines the need for such periodic recollection by making these days of equal dignity with the Lord's Day, commanding us under pain of mortal sin to assist at Mass and to abstain, if possible, from everyday work. So, walay labot ng musimba tanian ng mga adlaw, likayan ang pagtrabaho sa mga dili importante nga trabaho, no? For the Universal Church, there are 10 holidays of obligation in addition to all Sundays. So sa uban, no? Solemnis Epiphany of Christ's body and blood, no? Ascension, Feast of St. Joseph, St. Peter and Paul, June 29. So pero sa ato adre, mora gini siya ang kuha, no? 3 feast. Okay. Niyan ang panahon na mga igsoon, sa mga holidays of obligation, giauhag po kita nga maghimo mga pagsakripisyo sa atong mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton sa mga problema nato sa atong mga ginasagubang, atong ihalad, ihiusa, no? Sa kuwan ni Kristo. Bro, ikalin sa prayer. Okay. So, mo to, no? Ang una, ang pagsimba sa tanang Domingo o adlaw ng mga balaan, no? So, ikaduha, nga kita mag-observe, no? Atong tumanon ang adlaw, ang mga panahon sa mga penitensya, no? Penitensya, pagpuasa. So kung atong i-atras otro. Wala na lagi na yung undang ang banting, no? Ha? Ha? Pila day nakabangting kasagaran? Oh, pero ang bagting sa patay sa Lutso, murag di man yan nakadugay. Discarded na. Ha? Gilamihan siguro siya bagting.
Okay. So, number 2, no? Number 3, ambak sa number 4, okay? To observe the days of fasting and abstinence established by the church. So, ito sa nato na. Okay. So, kabahin sa ato ang obligasyon ang pagpinitensya bilang mga binunyagang Kristiyano. Okay? Kabahin sa atong pagka-Kristiyano yun ang magpinitensya. Di kita kay siya na. Kaya naman, giluwas kita sa atong Ginoo pinaagi sa pagsakripisyo. Wala kita giluwas sa sayon nga pinaagi. Luwas kita sa atong mga sala pinaagi sa krus. Kabantay mo, pwede kita luwason sa atong Ginoo pinaagi sa ano lang, di ba? Okay, luwas na mo. O mana. Pero ngano man, pwede man ta luwason sa Ginoo sa ingana nga paagi kay gamahanan man siya. Pero nganong giluwas man kita niya pinaagi sa krus. Tungod kay sa pagsakripisyo, penitensya na ay gahom. Na ay gahom diha sa pag-antos o sa pagsakripisyo. Ningon ng Ginoo, no servant is greater than his master. No student is greater than his teacher. Where the master is, there the servant should be. So kung asa kuno ang master, ang servant na po dito. Asa si Kristo, nasa krus, nakabayubay. Dapat ang iyahang servant o ang iyahang student na apod niya uban pod. So kabahin sa atong pagkakristyano ang sacrifice, penance, kabahin gina siya, no? So tungod kay kabahin na siya, nga naman, ganun kabahin mo yun. Ningon si Jesus, if you want to become my disciples, you must take up your cross and follow me. Diba? Kung gusto ninyo nga mahimo akong gitutunan, punita ang inyong cross o magsunod ka na ko. So, kamo dire karon, naaba mo yung mga cross? Nakakita ta na yung mga cross. Meaning, nakakita yung mga some form of problem. Dili lang kay problem, usahay mga challenges in life. Uban, dili challenges, mga responsibilidad. Ang pagkatikista, responsibilidad, bugat, mamatakang sayo, mo-attend kag seminar, mo-attend kag yan. That is sacrifice. That is your cross. Ang pagkainahan, ang pagkaamahan, ang pagkabana, ang pagkaasawa, nga imong giagwanta ang kinaiya sa imong bana, imong giagwanta ang kinaiya sa imong asawa, o kamo paningkamot nga maayo ang inyong pamilya bisan pa taliwala sa mga kinaiya nga mga di mao, ikaw malaumon, nagaampo sa Ginoo, kana cross nimo na. Daghan tang klaseng cross. So kabahin ginaan sa tanan. Kining tanan natong problem, kining naton mga challenges, responsibilities, ato nang kanunay ihalad sa Dios. Atong dalon og ihalad sa Dios. Ningon ang Ginoo, kari kamo nga mga gikapoy og ihatag ang inyong mga gipasaan ako. Kaya nga ako ang my yoke is light and my burden is light, no? Is easy. Unsa na sa Bisaya ang yoke? Nang sa Carabao, sila? Yoko, no? Ang akong yoko sayon gaan, no? So kadto ka mo kay Jesus, ang inyong mga cross, no? So gusto niya ang atong mga cross atong pasanon nga naay paglaom kaniya. Kay kung natay mga cross, natay mga problema, pero bagot-bot ang bagot-bot, high blood ta ka high blood, bagot-bot, dili na matawag nga mga sumulunod ni Kristo. Matawag lang kag sumulunod ni Kristo
kung ikaw imong isang at niya ang imong mga cross nga naay paglaom, nga naay gugma. No? So, dili man ang unsa may so bilang ang simbahan kay mo'y guide nato sa pagpuasa, pagpenitensya, minimum requirement na ay gi-assign ng simbahan nga minimum requirement nato. So, nag-set siya og abstinence og penance og fasting. Okay? Sayon ra kayo ang gi-assign sa simbahan. Fasting. Unsa man ang fasting? Unsay meaning? Puasa. So unsa man nga puasa ang gidawat sa simbahan? Ang makadungog tag puasa binatog di kita mukaon. Pero sa puasa sa simbahan gi-assign sa atoa sayon ra kayo. Kintahay sa isa ka adlaw tulo ka kananan. O pili lang kag usa nga imong kumpletohon, ang duha imong kuwangan. For example, kung naanad ka nga imong kaunon sa isa ka kananan, duha ka tasa nga rice o sudan, imong tuyoon, imong na lang nimong tunga or 1/4 ba. So kaduha nimo na buhaton. Usa ka kananan, kumpletohon nimo sakto na kaon. Pwede na siyang fasting. Sayon na kayo, no? Di kay ka makuyapan, di ka magutuman, di ba? Oo. So kano sa man ta mag-fasting? Grabe ka sayon ang i-assign simbahan. Duha ra ka adlaw sa isa ka tuig. Mo fasting kita sa Biyernes Santo o mo fasting ta sa Miyerkules Badlis. Mao ra gyud na. Hindi pa nato na mabuhat, no? Kay lami gid kaon. Tapos required kita mag-abstinence. Unsa may meaning sa abstinence? Dili. Ang abstinence, ang paglikay o pagkaon o karne. Pwede ka mukaon sa unsa basta karne, dili ka mukaon. Unsa may apil sa karne? Manok, baboy, baka, kanding, tanan. Ang pwede lang makaon, seafoods. Itlog, pwede. Pwede ka kaon. Bawal lang manok, baboy, baka, iro, tanan, kanding, no? So, mga lami. Kaya naman, kay para makontrol na to atong kagalingon sa mga lami ang mga bagay. So, murag bilang atong pag-unong sa kasakit ni Kristo. Pero sa man ta mag-abstinence, sa sugod sa Miyerkules Badles, hantod sa Biyernes Santo, 40 dias, tanang Biyernes niya na, dili ka pwede mo kaon o karne. Okay? So sa sulod niya na 40 dias, tanang Biyernes. So ubang adlaw pwede. No? Pero kung lahuson nimo, tibuok 40 dias di ka mo tilaw karne, mas lami pag yun. Pindi nimo na, personal nimo na. So ang requirement, nga lang kasayon. Tanang Biyernes sa Kwaresma, abstinence. Puasa, Miyerkules Badles o Biyernes Santo lamang. So kinsa may dapat kinsa man ang mag-observe dani. Mag-edad na gani ka 15 anyos, taman 59, dapat ka mag-fasting o mag-abstinence. Below 15 years old, 14 years old and below, 60 and above, excuse, dili kinahanglan mag-fasting on abstinence. O katong naay mga sakit, o katong mga kargador, pwedeng dili mag-abstinence, katong mga labor, hard labor, kaya kung dili mo kaon, makuyapan. Okay? Excuse. Pero kung inyong mahalad sa Ginoo, mas maayo pag yun, no? So, mga igsoon, kung naayo sa ka-Biyernes, sa sulod sa Kwaresma, usa, duha, o tulo ka Biyernes ba, sipyat ka, nakakaon ka karne, dili na siya mortal sin kung nasipyat ka. Pero kung sa tanang Kwaresma, wa gyud kay gi-abstinence bisag usa,
it is considered mortal sin. Okay? Mas dili na ganun stricto kay ron. Sa unang panahon, tanang Biyernes di ka pwede mo kaog karne. Mortal sin sa una mo kaog karne sa Biyernes. Karon, dili na mortal sin. Ang disiplina sa simbahan, Biyernes nga adlaw bisag dili Kwaresma, gi-awhag, gi-encourage nga dili magkaog karne. Pero kung magkaong ka karne, dili sala. Okay? Gi-encourage lang gyapon ka. So kung makakaong ka karne, pwede nimo pulihan og lahi nga mga buluhaton. Pag bisita sa masakiton, pag tudlog katikisim, para buluhaton para sa Ginoo sa adlaw nga Biyernes sa tibuok tuig kung gusto ka mo kaog karne, no? Pero sa sulod sa 40 diya sa Kwaresma, di ka pwede kapili, di ka dapat mukaon o karne. Okay? Ang mga masakiton, excuse. Okay? Okay. Next, confession. Ato sa confession. Once a year, at least, dapat mag-confess. Unsa may gipasabot ana? So, ang gipasabot niya na nga kung naa kay mortal sin, okay? Kung naa kay mortal sin, kinahanglan makonpisal nimo nang imong mortal sin dili mo lapas og usa ka tuig. Dapat at least man lang during Semana Santa makonfess nimo. Okay? Kung moabtan ang usa ka tuig nga naa kay mortal sin, wa nimo na kumpisal, mo dungagan ang imong mortal sin. Makasala ka. So, dako nga sala ang dili pagkumpisal sa isa ka tuig. Pero wala na nagpasabot mga igsoon nga kung naa kay mortal sin, maghulat pa kag usa ka tuig ayha ka mangumpisal. Ha? Kung naa kay mortal sin, pangumpisal dayon. Di ba? Kabalo naman mo unsay mahitabo kung naa kay mortal sin. Mamatay mong kalang. Kung ikaw mamatay ning kalibutan na, mubiya ning kalibutan na, nga wala ka nakapangumpisal niya na kay mortal sin, sigurado na ka sa kapadoong impyerno. So, ang uban, sayop ang ilang pagsabot. No? Mayon sila, gisulat di ako sa katikisin mo, once a year lang mangumpisal. Napagani pare nga sayop ang pagsabot. No? Giingon pa nga, dapat once a year lang ko, no? Mo siguro ng uban nga nung dili magpakumpisal. Kaya abi nila once a year lang pangumpisal. No. Ang ipasabot lang niya na nga maabtan nga ni kag usa ka tuig nga wa ka nakapangumpisal nga na kay mortal sin, modoble na imong mortal sin. Pero kung na kay mortal sin, anytime dapat mangumpisal gigadayon. Next is one. So unsa may kuan kaayuhan kung ikaw mangumpisal kanunay, kini mura ni siya paglimpyo, no? Paglimpyo sa atong kalag. Si Dominic Sabio every 2 weeks ka pangumpisal. No? Bisa pag wala kay mortal nga sala, gi-encourage ka mangumpisal bisag venial sin, no? Dilibot pasabot nga kung naalang kay mortal sin, mauna pag pangumpisal nimo. Okay? So, kung nangumpisal ka, nyawa kay mortal sin, makapadugang kini siya sa imong grasyang makasantos, makatubo, no? Makapalambo sa imong spiritual life. So nganong giawhag man ang tanan sa pagpangumpisal once a year. Gusto lang sa simbahan nga siguraduhon nga walay makalusot isa ka tuig nga wa pa nakapangumpisal, mao nang gitagaan nila minimum requirement, no? Kaya nga atong simbahan magbalantay. Okay. Next. Once a year, at least once a year dapat ka mangalawat. No, mao na pud na yung uban, di na pud kasabot. Abi nila, uy, once a year gani ang requirement mangalawat to? No, dili na mo ipasabot niya na. Sabot niya na,
Kung sa unsa man nga rason, tuwa ba ka sa abroad, tuwa ba ka sa Saudi, unsa nga rason nga di gyud ka makapangalawat, kinahanglan mo uli gyud ka dire para mangalawat bisag ka usa sa isa ka tuig diha sa Easter pagkabadhaw. Ang dili pagpangalawat sa isa ka tuig, naabtan ang isa ka tuig, wa ka kapangalawat bisag ka usa, that is mortal sin. Klaro? Pero wala na nagpasabot nga once a year lang ka mangalawat. Giawhag kita nga mangalawat kada semana, kung mahimo kada adlaw. Kuha? Namay ang mga tao nga layo ang ilang balay, di sila makapangalawat, unsa ba? Pero murag sa una pa ning panahon, no? Karon di naman uso ni kay daghan naman tag mga transportation, no? Klaro kayo? John chapter 6 verse 54. Unless you eat the flesh of the Son of Man and drink His blood, you shall not have life in you. Klaro kayo? Kung dili ka makakaon sa unod sa atong Ginoo, no? O sa makainom sa iyang dugo, wa kay kinabuhi diha kanimo. Klaro kayo? Wala nay kung unsa-unsa pa na diha nga mga ifs and buts, no? Wala na exception. Unless you eat, kung di ka makakaon, wa kay kinabuhi. Yan na lang ikasimple. So, mo na'y rason. Nganong mangutana ta? Parehos naman ta mga gatuo kay Hesus Kristo. Nganong kinahanglan man ta magkatoliko? Kinahanglan ta magkatoliko tungod kay sa Katoliko lamang naa ang dugo ug lawas ni Kristo. Sa uban wala ginahatag. So, gutom kita ang atong kalag kung wala kita ay lawas ug dugo ni Kristo. So, hanto as often as you can, weekly, even daily, if possible, no? Kapila kita mga lawat, kanunay mas nindot. Pero sa isa ka adlaw dapat kausa lang ka mga lawat, no? Kung ikaw lay minister, ang pinakadaghan na gid nimo nga mga lawat ka kung nag-serve ka o choir ka o sa ba, kaduha, pinakadaghan na gina, dili na dapat mo katulo pa. Okay? Kung mahimo, kausa lang. Nganong kausa man lang? Kung mahimo. Para dili mabarat ang lawas ug dugo ni Kristo, nga dili na maordinaryo nga murag nagkaon lang kasi mga pan nga ordinaryo. Para mahimo gyapon siyang balaan, no? Murag na say dignidad. Wala giuran. Okay? So, pagsimba, pagpangalawat, pagkumpisal, pagpenitensya, no? So, ang katapusan is to support the church. So, responsibilidad nato mga igsoon ang pagsuporta sa kinahanglanon sa simbahan. Talento, oras, kwarta. No? So, di kita mangwinta sa simbahan. Responsibilidad nato ang pagsuporta sa panginahanglanon sa simbahan. Okay? Sa atong bunyag o sa atong pagkumpirma, si Jesus, gipaambit kita ni Jesus, no? Sa pagpalapnag, sa iyang pulong, sa pagluwas og mga kalag. So, atong responsibilidad ang pagluwas og mga kalag. So, unsaon nato pagluwas og kalag kung ang simbahan nato gutom, no? Para sa pagpadaghan sa atong mga simbahan. We are not truly Christ-owned unless we are willing to help Him with material means as well as with labors and prayers to carry on His work. Okay? So, naatay mga eskwelahan, no? Naatay contribution para sa atong Santo Papa. Sa iyang ang atong Santo Papa nagahatag na siyang supply sa mga misyon, mga missionary sa tibuok kalibutan, no? Sa mga masakiton, sa mga walay puluyanan, no? So ang pangutana
Pila may akong ihatag, no? Ang ibutan diya sa Bible 10% na makita nato sa Malakay, no? Munang binuangan nato mga Iglesia ni Cristo 10%, Baptist 10%. Na sa Bible oy, 10%. Agi na sa Bible. So guide lang na siya ang sa Bible 10%. Pero wala na nagsulti nga 10% lagi imong ihatag. Kung ganahan ka mo hatag og 70%, mas maayo. Okay? Kung sa imong kasing-kasing muhatag kag labaw sa 10%, mas maayo. Pero naagi na siya sa Biblia. Pero dili ka karon sa New Testament, sa Old Testament, obligado. Makasalain ka kung kulang sa 10%. New Testament, di na ka makasala kung makulang sa 10%. Ang gusto sa Ginoo, muhatag ka sa imong kasing-kasing. Dili kay, makasala ko. Kwintahan ni mong Ginoo ba? Gusto niya sa kasing-kasing, kung musubra, mas maayo pag yun. Ang uban sa unang panahon manggod, 10%, sakto na ni. Di na kong pasubra. Diyan ako, di po ko makasala kay 10%. Pero karon, New Testament, kung pasubra ka sa 10%, mas maayo. Okay? So, ang uban, dali kayo mo gawas ang kwarta sa mga lahing-lahing bagay. Pero kung magmisa na gani, pagkuot sa bulsa, kapikapon, eksperto kayo mo lahi ato mga G's sa 5, bisag di makita, no? Piso ra gyud, 50 tabos, 25, no? Muna ang 500 manampiling. Kay wa man sa kasulod simbahan. Ninoy. Anyway, kamo na'y bahala, no? Kung ang 10% ninyo, ihatag ba ninyo tanan sa simbahan or lahion ninyo ang among style, makadawat mig income, lahion ginamo ng 10%. Ug ang 10%, di ginamo na gastuhon. Amo na nang i-consider nga kanang kwartaha, dili na moa. Okay? Dili na siya moa. Para nas Ginoo. So, amo na siya itabang sa ihatag na mo na siya. Muna diha may mukuha kada Domingo, diha may makuha para sa mga seminarista, sa mga missionary, mga donation sa simbahan, diha naman nakuha ang tanan. So, ang Pinoy manggod, ang style sa Pinoy, pagdawat sa sweldo, kuha ng para sa kuryente, sa balay, pugas. Okay na gani, no? Ang uban gyud, una sa ang laag, una sa ang mga palintuno, no? Pero ang insakto gyud, pagdawat sa sweldo, una gyud ang Dios. Lahi gid mong kwarta dahil para sa Dios. Lahi nagsudlanan, di na nimo matandog, dili na imuha. Kun nimo nang tandugon ni gasto nimo na sa kwan, nangawat ka sa Dios. Mo na mong style, no? Naagid lahi. Tapos ang style, i-share na nako kay Bo Sanchez nga technique, no? Ang technique niya, 30-70. Ang pagdawat niya og income, 10% lahion para sa Ginoo, 20% lahion para savings, para investment o sa para kapital sa negosyo o sa babasta investment. 70% mo na gastuhon sa balay tanan. Laag balay tanan sa diha ang kuryente tanan. So 10% sa Ginoo, 20% ibutang sa bangko o ibutang para kapital, tipuno na para negosyo iyon sa diha. 70% laag balay, bugas, kuryente tanan. Tumo na yung style. So ngayon, mo na siyang 5 kasugo sa simbahan. Simba, mga lawat, once a year, at least, ang umpisal, at least once a year, penitensya, puasa, abstinensya, o magsuporta sa paginalan ng simbahan. So, kadang-ganing kwan, ng naibunyag, naipa-blessing, mga taripa ang simbahan, di ba? Bantay mo, naitaripa. Sa Paul, kinanglan sa bunyag. Pinalitaripa din sa bunyag? 50. Okay? So, kana siya, taripa lang na siya. Okay? Kung ang sulti sa katikisim, kung dato mo, dapat inyong palabuan ang taripa. Subrahan ninyo kung naamoy kwarta, igo, sobra. Ayaw pangwinta sa simbahan. Kung bisag maunay taripa, pasubrahe. Maunay sulti sa katikisim. Kung pobre gid mo nga di mo makabayad bisag sa taripa, kay pobre gid kay mo galisod,
hangyo ang simbahan. Kaya ang simbahan obligado sa paghatag sa blessing sa sakramento bisag walay bayad. Kanang taripa, para lang siya may standardize ang paghatag sa donation. Nga di ka maulaw kung pila. Naanay, pero kung pobre higay ka, ang simbahan makasabot. Muhatag na siya sa sakramento bisag libre. Amen? Pero kung ikaw na kwarta, maulaw kasi mong kalag, pasubrahe. No? Ayaw kwintahe ang simbahan. Kaya Ginoo ang imong gitagahan. So with that, good evening and God bless you all.